Huna-huna aragod ni, musokol ka sa usa sa pinakagamahanan nga institusyon sa tibuok kalibutan, unya ang imong armas, usar ra ka idea. Maogyod na ang istorya sa duha ka tawo dito sa Bohemia. Ang ilang kaisog, grabe. Nakapasigag kalayo nga sa katapusan mibago sa dagan sa kasaysayan og nagbilin nga tog pangutana nga importante hangtod karon. So, unsa man yun nga kamatuoran ang andam nimong barugan bisan pag ang kapalit ana imong kinabuhi. Ambot lang, pero maugyod na ang pangutana nga gipuyen sa atong mga bida. Ug mausab na ang pangutana nga atong sulayan og sabot karong adlaw. Okay, so para jud na to masabtan ang ilahang tibuok nga pakigbisog, kinahanglan gyud ta mo balik sa sinugdanan. Tanaw na to ang nahitabo sa ikasiyam nga siglo dito sa Bohemia. Naayo sa kabutang nga simple ra unta, pero gamhanan kaayo, nga maog yuy nahimong sentro sa dakok pa nagbanggi, ang pinulongang sa pag-ampo. Ang Roma, hugot kaayo, mideklara sila nga ang pulong sa Dios kinahanglan magpabilin sa Latin. Karon, ang problema, ang Latin usa ka pinulungan nga halos walay ordinaryong tawo nga makasabot. Maoto, sa usa lang ka dekreto, ang pag-ampo sa imong kaugalingong pinulungan kalit lang nahimong usa ka buhat sa pagsukol. Grabe kaayo. So tanawara. Gikan sa pagdili sa ilang pinulungan hangtod sa banggis nga pagluto sa mga reformador, ang kasuko sa Bohemia, hinay-hinay lang na siyang nag-aso, sulod sa gatusan ka tuig. Murag dyud og usa ka bagyo nga nag-andam na mubunok. Naghuwat na lang gyud og usa ka kilat aron magsugod ang tanan. Ug samtang nagainit ang sitwasyon, naay usa ka karaan nga panagna nga ginuhunghong sa mga tawo, nga naay usa ka lider nga mutunga. Dili gikan sa mga haryanon o adunahan ha, kundi gikan jud sa mga yanong katawahan, aron sa paghagit sa gahom. Karon ang pangutana sa tanan, kinsa man kahasya. Oh, dinhi na gyud mo sulod sa atong istorya si Jan Hus. Paminawa aning alana, kaysa dili madugay, mauna ni ang maghimong simbolo sa pagsukol sa tibuok Bohemia. Gikan sa kakabuos, si John Hus naningkamot gyud. Pinaagi sa iyang kaalam, ug pagtuo, nahimo siyang usa sa labing tinahod nga mga tingog sa tibuok Prague. Pero, samtang nagdakwa ang iyang impluensya, nagdagdag sabang iyang kabalaka sa mga bati nga iyang nakita. Sulod mismo sa simbahan. Unya, dinhisab na tong maila-ila iyang suod nga higala, si Jerome sa Prague. Pagkahuman sa iyang biyahe sa England, naay iyang gidala pag-uli, ang mga sinulat ni John Wycliffe. O kining mga sinulat, uy radical kaayo. Nag-ingon nga ang Biblia, dili ang simbahan, ang pinakataas nga awtoridad. Maugyod ni ang alikato nga kinahanglan ni Hus. Okay, tungon aning mga bagong ideya, ang mga wali ni Hus nahimog mas isog, mas parangka. Pero ang higayon nga nakapausab jud sa tanan, wala gikan sa pulong, kundi gikan sa usa ka hulagway. Usa ka hilam nga wali nga, grabe, kusog kaayo ang singgit. Sa usa ka kilid, imong makita si Kristo, mapainobsanon, nagsakay lang sa asno. Sa pikas nga bahay, ang papa, grabe ka garboso, gidayan-dayanan og bulawan og nindot nga sapot. Para sa mga tao sa Prague, klaro kaayo ni, usa ni ka direkta nga hagit sa otoridad sa Roma nga wala gani mo gamit og bisan usa ka pulong. Ug kining insulto ha, dili jud ni kalimtan sa simbahan. Ang tubag sa Roma, paspas kaayo og brutal. Usa ka interdict. Karon, unsa man ni? Huna-huna ara ni. Tanang simbahan sa inyong siyudad, sirado. Walay bunyag, walay kasal, walay katapusang panalangin para sa mga himatyon. Ang kahadlok sa walay katapusang silot, gigamit nila aron ang mga tao mismo sa Prague maunay mo pahilom kang Hus. So, para masulbad kuno ang krisis, usa ka dakong konseho ang gipatawag dito sa Constance. Giimbita si Hus aron depensahan ang iyang mga pagtuo. Ug si Hus, misunod siya sa langob sa mga leon. Ang iyarang gikuptan, ang saad sa emperador nga luwas ra siya og dili hilabtan. Si Hus nagtuodod siya nga ang kamatuuran og ang pulong sa usa ka emperador igo na aron mapanalipdan siya. Miadto siya sa Constance dili aron makig-away, kon dili aron makiglalis. Kay nagtuo man siya nga hatagan siyag patas nga pagdungog. Dako kaayo iyang pagsalig. Apan ang saad na bali. Pag-abot pa lang niya dito, gidakop dayon siya. Ang emperador, mitalikod. Gibalhog dayon si Hus sa usa ka ngit-ngit ug hugaw nga selda. Ug ang iyang kapalaran nasilyuhan na. Dili tungod sa iyang mga gituuhan, kundili tungod sa politika,
ug lunsay nga pagbuhi. Gihatagan siya og higayon. Bawiha lang ang tanan nimong gisulti, ingon sila, ug maluwas ang imong kinabuhi. Apan para kay Hus, ang pagtalikod sa kamatuoran nga iyang gituuhan, maunay tinuod nga kamatayon. Para sa anya, mas importante pa ang iyang kabilin sa mga tao na naminaw sa niya kaysa iyang kaugalingong kinabuhi. Pero, ayaw maghunahuna na ang kamatayon ni Hus mauna ang katapusan sa atong istorya. Dili pa, kay ang kalayo nga milamoy kaniya, mausab di ay ang magpasiga sa ikaduhang kalayo, didto sa kasing-kasing sa iyang suod nga higala, si Jerome. Sa wala pa ang iyang kamatayon, gipahigayon pagyud nila ang usa ka seremonya aron pakaulawan siya. Ilang gihubuan siya sa iyang sapot sa pagkapari, gitunglo siya o gideklara na ang iyang kalag ilan ang gitugyan sa yawa. Apan, samtang ilang gipakaulawan, mas gipakita lang hinuon ni Hus kung unsa kaligon ang iyang pagtuo. Mauna to ang brutal na kamatuoran. Gisunog siya sa estaka. Ang iyang mga kaaway, naningkamot gyud nga papasun siya sa hingpit. Dili lang iyang kinabuhi, apil na ang iyang memorya, hangtod na sa iyang katapusang abo. Karon, aduna kitay makapatandog na twist sa istorya. Balikta sa iyang higala, si Jerome. Siya sab, nadakpan o gitortura hangtod nga mibakwi siya sa iyang mga gituohan tungod sa kahadlok. Pero, samtang nag-isonora siya dito sa kangit-ngit sa iyang selda, unsa kahay ang iyang labing klaro nga nakita. Mauna, ang nawong sa iyang higala nga si Hus, sa kangit-ngiting sa iyang selda, human niyang talikdi ang tanang tungod sa tumang kahadlok, ang handurawan sa kaisog ni Hus ang iyang nakita. Kadto ang nahimong samin sa iyang kaugalingong kahiwahong ug sa samang higayon mausab ang nahimong iyang kaligon aron mobarog pag-usab. Pag-abot sa iyang kaugalingong paghukom, gibakwe ni Jerome ang iyang pagrecant. Atubangan sa kalayo, wala na siya gibating kahadlok. Ang tao nga kaniatong napildi sa kasakit, karon may barog nga may sugon. Andam na siyang musunod sa iyang higala paingon sa kamatayan. So, unsa may nahitabo pa kahuman? Atong tan-awon ang gamhanan ug malungtarong kabilin sa ilang sakripisyo. Nagtuo sila nga sa pagsabwag nila sa mga abo, ilang giguba ang kamatuoran. Apan, ang wala nila damha, maungas samara silag nagsabwag og mga binhi sa hangin. Ang ilang gihunahuna nga maunay katapusan, maudayay ang sinugdanan sa usa ka mas dako pa kaayong na kalihukan. Ug tapuson pa nato ni sa kaugalingong panagna ni Hus nga iyang gilitok sa wala pa siya mamatay. Usa ka duos ka tuig kuno ang mulabay ug naay mubarog nga usa ka tawo nga dili nagyud nila mapugnan. Ug tinuod yod, usa ka duos ka tuig ang milabay mitumaw si Martin Luther. Ang duha ka kalayo sa Bohemia wala gyud napalong, nahimo silang siga nga nagdanag sa dalan para sa reformasyon ug nagpamatuod sa usa ka butang nga ang usa ka ideya sama sa usa ka binhi dili gyud diyaya mapatay.